behind me, but the ghost came back to haunt me once again, reminding me of failures I wanted to forget, a fabric of a life I could not mend. Then a loving hand reached down and gently touched me with a perfect love that drives out every fear. Now I walk on with courage. No, I'm not afraid. What's happening in me is very clear. Fearless heart, trusting all the way. A fearless heart, the stronger every day. If I just believe it, then he will do his part. He'll do what he promised. Give me a fearless heart. The Father's love is more than just a feeling. It's the power and strength to lead you on. So let not your heart be troubled. Do not be afraid. The weakest soul in him will be made strong. Fearless heart, trusting all the way. A fearless heart, the stronger every day. If I just believe it, then he will do his part. He'll do what he promised. Give me a fearless heart. Fearless heart, trusting all the way. A fearless heart, the stronger every day. If I just believe it, then he will do his part. Give me a Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan karos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit ngang gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw, mga kapaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Mag-ampo o mag-aawit kita, itahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom.
pagasimbahon. Gamanan ka sa walay katapusan. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. May buntag sa imo kapaglaom nga nagapaminaw karon. Welcome sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon nga atong madunggan alas 5:15 hantod sa alas 5:45. Sa dili pa ta mo padayon sa atong pag tuon karong kabuntagon, tuguti ko sa pag greet sa atong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio. Onas tanan ato gi-greet og maayong buntag si kapaglaom Judy nga nagapaminaw karon og nagatanaw sa Barangay Sangi. Maayong buntag sa imo kapaglaom. Og may buntag pod sa atong mga kapaglaom nga kauban ni Brother Gerson, no, kapaglaom Gers, kauban sa iyang family. Og ni kapaglaom Gets Mahinay, kauban sa iyang family. May buntag sa inyo mga kapaglaom. Og ato po gigreet og may buntag ang atong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa Barangay Ilihan sa family Trasona, family Bacalso, sa Hardin Ilihan, sa family Ampo. May buntag sa inyo mga kapaglaom. Og ato gigreet og may buntag po ang atong mga kapaglaom nga paminaw sa Barangay Carmen, sa mga Alinghawa family, Lilia Caburnay and family, og ni kapaglaom Lolet Ricamora kauban sa iyang family, og sa tanan nga mga kapaglaom nato sa Barangay Carmen nga nagapaminaw, maayong buntag sa inyo mga kapaglaom. Og ato po gigreet ang maayong buntag ang ato mga kapaglaom sa Barangay Dumlog, no, ti kapaglaom James Bulanyo kauban sa tanan nga nagapaminaw dinha sa Badyes family. May buntag sa inyo mga kapaglaom. Og sa dinhi sa pikas nga isla, no, sa Negros Occidental og Negros Oriental, atong i-greet ang atong mga kapaglaom nga nagapaminaw. Si kapaglaom Meli Acabo kauban sa iyang family. Si kapaglaom Pastor Orasyon, no, kauban sa iyang family. Og si kapaglaom Annalyn Kivik kauban sa iyang family sa Murcia, Negros Occidental. Og si kapaglaom Nate sa CPAC, si kapaglaom Tintin, kapaglaom Fibilin, kapaglaom Jasser Dagohoy, kapaglaom Ricami Rodriguez, no, sa CPAC. Og sa tanan nga mga batanon og mga faculty, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Og sa maabot sa ato ang Sibya karon, sa uban pang mga lugar nga wala nato na sampit, may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. No, nga atong pagatun-an karon, usa ka bag-ong pagtuon, no, na sa bulan sa September. So September na gyud mga kapaglaom, og bag-o nga mga topic nga atong pagatun-an karon. Ang tibuok nga title sa bulan sa September nga ingon dinhi, nagamhan sa espiritu. So ato pagabasahon pag-usab ang atong teksto diri makita sa Hebrehanon 11 versikulo 5. Ingon dinhi, tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon, og siya wala ikaplagi kay gikuha man siya sa Dios sa wala pa siya kuhaa. Siya gipanghimatud-an nga
nakapahimuot sa Dios. Ako kamo gi-invite makapaglaom alang sa pag-ampo, mag-ampo ta kapaglaom. Amahan na mga Diyos, tag-iya sa mong kinabuhi, ningtak na sa matahom nga kabuntagon, dako among kalipay, pasalamat kanimo, na ikaw nag-uban ka namo sa among katulugon. Samtang kami magapadayon sa pagtuon din sa programa Pamalandong sa Kabuntagon, among gihangyo ang imong nga espiritu nga magauban ka namo, nga walay mga kakulian, ang among ma-experiensyahan karong kabuntagon. Hinaut pa nga ikaw magauban sa tag-usa ka namo sa mga kapaglaom nga nagapaminaw, karong masabta namo among pagatunan karong kabuntagon. Sayloa kami sa among mga kalapasan, kini among gitugyan sa ngalang Ginoong Hesus. Amen. Sa dili pa ta mapadayon sa atong pagtuon karong mga paglaom, ato nga paminawan ang usa ka matahom nga awit. Standby mga kapaglaom. Maayong hapon sa atong tanan og happy Sabbath mga kalanog. Karong kahaponon ato na pong daygo ng atong ginuupin na agi sa mga alawito na makahatag og pagpadasig sa atong pagtuo. And this afternoon I will be singing a song entitled Adonai, and I hope you will be blessed by the message of it. One trembling heart and soul, it comes to serve bold and courageous. You'll come across the mountains and the seas, I answer from the deepest part of me, and I lift up my heart and I cry, my Adonai, maker of each moment, Father of my hope and freedom. Oh, my Adonai. Oh, I'm from age to age
Okay. Balik na sa itong programa mga kapaglaom. So, ato nadungga ng usa ka nindot nga awit no nga hatag na tog kadasig karong kabuntagon alang sa atong pagtuon. Karong kabuntagon mga kapaglaom mga atong pagkatun-an may tungod sa kinabuhi ni Enoch no primerong adlaw sa bulan sa September. So sa gikaingon ako kanina nga atong pagkatun-an karon mga characters sa balaan nga kasulatan nga magahatag natog kadasig ang ilang mga kinabuhi alang sa atong pagtuon karong kabuntagon. So ang kinabuhi ni Enoch ingon pa dinhi si Enoch usa ka magtutudlo sa publiko nga kamatuoran sa panahon nga siya nagapuyo. Siya nagtudlo sa kamatuoran, nagkinabuhi siya sa kamatuoran, ug ang kinaiya sa magtutudlo nga naglakaw uban sa Dios ug sa tanan paagi nahiuyon sa kahalangdon o kasagrado sa iyang misyon. So, sumala pa din sa itong pagtuon sa kinabuhi ni Enoch ug mabasahan nato sa balaan kasulatan mga kapaglaom nga ang iyang kinabuhi bisan pa na siya sa kalibutan nga sama nato karon naagyapon sa kalibutan nga puno sa kasalanan ang iyang kinabuhi nahiuyon diha sa Ginoo no naglakaw siya uban sa Dios no sa ingon dinhi og sa tanang paagi no sa tanan nga mga adlaw sagrado kayo ang naghihimo ni Enoch no sa iyang kinabuhi mga kapaglaom. Ingon pa dinhi si Enoch usa ka manalagna kinsa nagsulti samtang gitandog siya sa balaan nga espiritu. Siya maoy kahayag sa taliwala sa moral nga kangit-ngit. O usa ka tawo nga sumbanan, usa ka tawo kinsa naglakaw uban sa Dios, ingon nga masinugtanon sa balaod sa Dios. O kana nga balaod kinsa si Satanas nagdumili sa pagsunod diin gilapas ni Adan o gisunod ni Abel o tungod sa iyang pagkamasinlundon siya gipatay. So mauni ang sukdanan no, sa kinabuhi ni Enoch nga bisan pa sa kikaingon din mga kapaglaom nga nasa gyapon sa kalibutan nga gigamhan ni Satanas o sa unang mga panahon nga gihisgutan din ni sa kinabuhi ni Adan tungod kay gigamhan po sila sa paglimla sa kaaway nga Satanas o si Abel o tungod niya na gipatay si Abel sa iyang igsoon nga si Cain. So mao ni sa gihapon ang kalibutan nga gipuy-an ni Enoch sa unang panahon. Apan bisan pa niya na mga kapaglaom, sumala din sa atong pagtuon nga si Enoch sa gihapon na siya'y koneksyon sa Ginoo sa matag adlaw. No sama pud na sa atong kapanahonan karon mga kapaglaom no nga bisan pa kung atong ma-experiencehan ang panghitabo ni ining kalibutan na daghan kanato ang mapiktuhan sa panghitabo ning kalibutan. Apan ato himuon nga ehemplo ang kinabuhi ni Enoch mga kapaglaom na sa iyang kinabuhi bisan pa ingon niya na nagpabilin sa gihapon ang iyang koneksyon sa Ginoo bisan pa nagpuyo siya sa unang panahon sa kalibutan nga naa ang kaaway nato nga mao si Satanas. Si Enoch wala lamang nagpamalandong o nagampo o nagsulob sa hinganiban sa pagbantay
apan siya migula gikan sa iyang mga pangamuyo uban sa Dios sa paghangyo sa iyang isig katawo. Wala niya gitaguan ang kamatuoran aron makakita og pabor sa mga dili magtotoo. Sa ingon nagpasagad siya ilang mga kalang. Kini nga suod nga pakigdugtong sa Dios naghatag kaniya og kadasig sa pagbuhat sa mga buhat sa Dios. Og si Enoch naglakaw uban sa Dios og siya gipanghimatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Hebrehanon 11 bersikulo 5. So, mao ni mga kapaglaom no nga mahinungdanon kayo kining mga karakter sa panghitabo sa kinabuhi ni Enoch no nga makuha nato og leksyon no sa matag adlaw nga sa kasulti nako kanina nagpuyo siya sa kalibutan nga sama sa atong gipuy-an karon o sama sa atong gipuy-an mga kapaglaom nga niya ang pakigbisog no niya ang pakigbisog sa away no sa kangit-ngit ug sa kahayag no nga mao sa tanas og nga ato ang buhi nga Dios. So si Enoch na sa tunga-tunga, kita na sa tunga-tunga sa mga gahom nga nagapakig-away no nata sa tunga-tunga paglaom sama sa kinabuhi ni Enoch. Apan sumala din nga si Enoch nakapahimuot sa gihapon sa atubangan sa atong Dios mga kapaglaom. Gibuhat niya ang iyang buluhaton sa matag adlaw o nagpaduol siya sa Ginoo pinagi siyang pag-ampo o nahimutan sa Dios. Ug kana niya na mga kapaglaom atong na sinati ang istorya ni Enoch nga siya nawala o gilalin siya o siya nagdakaw kauban sa Dios. So nindot kayo ang panghitabo sa kinabuhi ni Enoch nga makuhaan nato og leksyon sa matag usa kanato mga kapaglaom. Nagdugang pa sa dinhi kini ang pribilehiyo sa matag magtotoo karon. Kini mao ang tawo nga nagpuyo uban sa Dios og sa Dios bipuyo uban sa tawo. Si Jesus nag-ingon, ako ania kanila og ikaw ania kanako. Juan 17 bersikulo 23. Ang paglakaw uban sa Dios og adunay saksi nga ang ilang mga dalan nakapahimuot kaniya mao'y usa ka kasinatian nga dili itago kang Enoch. Si Enoch kang Elias ug sa mga patriarka, sa mga propeta, sa mga apostoles ug sa mga martir. So dili lang di ay si Enoch makapaglaom mo na isgutan kundi niya po dinhi ang kinabuhi ni Elias no kanatong hinumduman ang kinabuhi ni Elias napud siya dakong mga pakigbisog sa iyang kinabuhi ug nadaog niya makapaglaom. Ang mga patriarka no mga propeta no dili nato usa-usahon paglaom no. So sa ilang mga pakigbisog na kit-an og nahimuot ang Dios sa ila no og sa tanan nga mga apostoles nga nabase diya sa balaang kasulatan o sa daghan nga mga martir nga ang ilang kinabuhi nagbarog sila sa kamatuoran mao na nga sa ilang panahon ang uban sa ila gipamatay mga kapaglaom tungod sa ilang pagbarog sa kamatuoran. So mao ni ang kinabuhi ni Enoch mga kapaglaom. Dili lamang kini ang pribilehiyo apan katungdanan usab sa matag sumusunod ni Kristo nga maangkon si Jesus og matipigan sa kasing-kasing sa pagdala kaniya
uban kanila sa ilang mga kinabuhi og sila gayod mamahimo nga mga kahoy nga mamunga. So nindot kayo paglaom no nga in spite sa daghang mga pagsulay, mga pakigbisog atong ma-experiensyahan nining kalibutan na sama sa panghitabo sa eksperyensya ni Enoch o sa uban pang mga patriarkas nga atong gipangisgutan karon, mahimo nga malampuson kita dili lamang sa atong kagwalingong paningkamot mga kapaglaom, kundi kini mga tawhana nga atong naisgutan malampuson sila tungod kay ang Ginoo naguban kanila og ang presensya sa balaan nga espiritu naguban kanila. Wala nila tuguti nga ang gahom sa kangit-ngit maoy mo gapos kanila, kundi ang ilang desisyon ang ilang desisyon 100% ang ilang paningkamot ilagi subay o ilagi gisunod ang pagsunod sa kay Ginoong Hesus pinaagi sa tabang sa balaan nga espiritu. So mao ni kapaglaom nga sa atong paginabuhi sa karon ato gihapon butang ang nindot nga pagtuo ni Enoch nga bisan pa niya kita ning kalibutan nga puno sa kasalanan, pinaagi lamang sa tabang sa balaan nga espiritu og atong kadugtungan ngadto sa Dios, mahimo gihapon kita kapaglaom nga magmalampuson sama ni ining mga tawhana nga atong naisgutan karong kabuntagon. So salamat sa inyong pag uban kanako og hinaot ang Dios uban sa inyong mga panimalay og mauban sa inyong kinabuhi nining adlaw mga kapaglaom. So nining kabuntagon sa dili pa ta matapos atong pagtuon ato tanawon ang atong mga kapaglaom nga nagtan-aw sa live streaming aton sila i-acknowledge mga kapaglaom niya dinhi si kapaglaom Ren Cubs may buntag may buntag watching from Pansil Rene Cabusas ni sagro kapaglaom so may buntag pud daya kapaglaom Rene kauban sa imong family sa Pansil. Niya po din si kapaglaom Judy Tagalogon. Good morning kapaglaom watching from Sangi. Si Cesar Lesondra. Good morning kapaglaom. So may buntag po sa imong kapaglaom Cesar kauban sa imong family. Og niya po din si kapaglaom Saik Batumalaki Carbiliedo. Good morning everyone kapaglaom. So may buntag po sa imo kapaglaom Saik kauban sa imong family karong kabuntagon. Ang Dios magapadalangin sa inyo diha. Niya po din si kapaglaom Rosalie Sasil. Good morning kapaglaom and happy preparation day sa mga kapaglaom. So may buntag po sa imo kapaglaom Rosalie kay kauban sa imong family. Kauban sa tibuok timong pamilya karong kabuntagon. Og niya po din si kapaglaom Faye Bacalian. Good morning kapaglaom Lino. Salamat sa buhi nga Dios and God bless. So God bless po sa imo kauban sa ibang family kapaglaom Faye. Og sa tanan nga makapaglaom nato nga nagapaminaw sa ilang mga radio o sa tanan nga kapaglaom nga maabot sa atong Sibya karong kabuntagon, may buntag sa inyo tanan og I hope nga ang Dios magpanalangin kanato karong kabuntagon sa pagsugod nato sa atong mga buluhaton hantod sa kapunon. Ako si kapaglaom Lino nga magaingon ang mahimo nako ang tanan pinaagi ni Kristo nga magauban kanako. In behalf of our Hope Radio Toledo, atong kinapasalamatan ang atong mga leaders sa Central Visayan Conference, mga department directors nga nagsuportar sa ato ang estasyon, si kapaglaom Charles Nogra ang ato ang presidente, si kapaglaom Lilord Arangues ang ato ang communication director, si kapaglaom Efren Ortega
kauban sa iyang family. O si Kapaglaom Ron Sheridan Hilaran ang ato ang production manager. O ang ato ang maptikon kayo nga technical karon din no si Kapaglaom Lawrence no. So salamat og sa tanan nga mga kapaglaom na to, mga volunteers nga padayon og suportar sa ato ang estasyon, mahimbuntag og ang Dios magpadalangin sa matag usa kanato. Ako kamo gihangyo sa paguban kanako alang sa ato ang katapusang pag-ampo mga kapaglaom. Gamana na mga Diyos nga tagiya sa among kinabuhi, nining kabuntagon, dako among kalipay, o pagpasalamat kanimo sa higayon nining kabuntagon nga nakapadayon kami sa among pagtuon, pamalandong sa kabuntagon. Nagpasalamat kami sa nindot nga panahon nga mogihatag sa matag usa kanamo, og hinaot pa nining kabuntagon nga ikaw magapanalangin sa mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio, o nagatan-aw sa live streaming nga among pagkatun-an at among gitun-an karon, magapabilin sa among mga kasing-kasing nga sama ni Enoch, sama sa iyang panghitabo sa iyang kaagi sa unang panahon, bisan pa na siya sa tunga sa kangit-ngit sa mga makasala gyapon nga mga tao, nagpabilin siya nga nahimutan ug nag-uban sa Dios sa tanan niyang panahon. Tabangi kami Ginoo nga mahimo namo nga makopya ang kinabuhi ni Enoch nga makadasig sa matag usa kanamo nga nining kalibutana nga puno sa kasalanan. Magbarog kami nga malig-on kauban sa among mga pamilya nga ginarepresentahan karon hantod sa imong pagpadayag, ug kauban sa among mga kapaglaom ang ilang mga pamilya nga ginarepresentahan sa matag usa kanila. Ikaw magapanalangin kanila, magahatag kanila may panlawas sa matag adlaw nga sa imong pagpadayag kami tanan makapuyo sa gisaad nimo kinabuhi nga walay katapusan. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, kini tanan among gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. O samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mo balik. May buntag sa inyo kapaglaom. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood. Would you or evil a victory win? There's power in the blood. There's power in the blood.
Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood. Come for a cleansing to Calvary.